Contingent number 1. Ang fiesta mo'y ginahuwat sa tanan matag tuig. Labi na diri sa lungsod sa Dumanhog. Adunay daghang nakalanlaing putahe. Ang inasal nga sa kalami puwerting makagutom. Ang humba nga sa kalata tagamtamon gid ang tinuod nga lami. Apan sa tanang luto, ang labing paborito o dili gyud malimtan, mao ang Bisayang manok. Pagkaon nga nagpatapok, ikaon o gisaulog sa tanan. Usa, inaagi sa nagalanlaing putahe o panlasa. Magiusa kita, isip usa ka dumanhugan. Aron ipasigarbo sa tibuok kabisayan ang atong pinanggang Bisayang manok. Ang Bisayang manok mao ang garbo sa Dumanhog. Kini nagsimbolo sa panaghiusa sa katawhan. Ang Bisayang manok maoy kabilin sa katigwangan, garbo sa Kabisayan. Atangi ang among pasundayag gikan sa contingent number 1. Nagkaiusang pundok sa Batangunan Dumanhoganon. Tara, mga ulapa! Once again, contingent number 1, nagkahiusang pundok sa Kabatangunang Dumanhoganon of Sidlak Bitoon Cultural and Performing Arts from Bitoon National Vocational High School. Handa para karong piyesta. Ang akong gihanda karon mao ang lamian ug sikat nga baboyng inasal sa lungsod sa Talisay. Dili lang usa, kundili na pulo ka buhok. Unsa man pud ang imuha? 5 ka kilong baboy para sa kagatos nga bisita. Ang humba di Ronda! Ops! Ayaw sa mong kalapas. Ay sa tasapong lungsod sa Dumanhog. Unsa man pud na imuha silingan? Ang akong handa, mao kini ang sikat sa tibuok Kabisayaan. O pamana sa atong katiguangan. Mao ang lechon nga Bisayang manok sa Dumanhog. Sana magluto taong Bisayang manok. Bisag sa lutuan, lamigin ni siya. Way sama ang lasa, ug kalami iinit. Busa dali na, ug magluto na kita. Atong tinawan! Kalami! Bisno!
Dali na ipasigarbo ta. Bislog, bislog, maglipay magsalog. Bislog, bislog, garbos tagadumanhog. Dali na kamo atong ipalanog ang kasadiyata. Dali na og maghudyakan na kita. Magbislog ta. Bislog. San Francisco de Asis, magpasalamat kami sa pagpanalipod. O sa grasya, himayaon ka. Bislog, bislog, bislog. Bislog, maglipay magsalog. Bislog, bislog, garbos tagadumanhog. Dali na kamo atong ipalanog ang kasadiyata. Dali na og maghudyakan na kita. Magbislog ka, bislog, maglipay magsalog. Bislog, bislog, garbos tagadumanhog. Dali na kamo atong ipalanog ang kasadiyata. Dali na og maghudyakan na kita. Magbislog ka. Bislog, bislog, bislog. Bislog, ato kini! Daghang salamat, contingent number 1. Nagkahiusang pundok sa Kabatan-unang Dumanhuganon of Sidlak Bituon Cultural and Performing Arts from Bituon National Vocational High School.